Mga igsoon ko ni Kristo, maayong gabi ug Ave Maria. Wala na kusog-kusog pa ato. Ave Maria. Ang akong pangalan si Dave Libamfacil Diaz, taga Toledo. Nabay taga Toledo diri isang kamot. Naagyod. I was born and raised as a Catholic. Nagtubo ko nga usa ka Katoliko. Apan subo nga palandumon nga ako usa ka Katoliko nga binunyagan apan wala matudluan. I was a baptized Catholic but I was not evangelized. Nahimo kong sakop sa nagkalain-lain nga mga kapunungan sa simbahang Katoliko. Di na ako kalimtan ang unang grupo nga akong giapilan, ang Birhen sa Barangay. Ganahan kay ko sa maong grupo kay pag una na kong apil, dunay painit, nindot nida. Hangtod nahimo ko nga aktibo nga acolyte sa simbahan. O sa sige na ko kuyog-kuyog sa pari, nakaingon ko, inigdako nako magpari ko. Kay tanaw nako sa pari, pinangga kay sa mga tao. Nga inighuman sa misa, naagyoy lamisa. Unya dito sa lamisa, tagaan dayon ang pari o silpon, silupin nga puno. Magkalisot, tagaag laptop, lapad nga tupperware. Apan dihay nahitabo sa akong kinabuhi mga igsoon, nga wa ko kabantay nga niadto diayng panahona, gisukod sa Ginoo ang akong pagtuo. O kay lagi wa man ko'y hibang kaagan sa simbahang Katoliko, dali kaayo natayog ang akong pagtuo. Ug unsay nahitabo, atbang sa among balay, simbahan man ni Pastor Wine Alegria, sa dihang gibasahan lang kog pipila ka bersikulo sa Biblia, ingon pud ko dayon, bitaw no? Brad, ingon ra ba ang Biblia? Exodus kapitulo 20 bersikulo 3, ayaw pagbaton og laing Dios gawas kanako, ayaw pagyukbo sa bisan unsa nga larawan. Dayon po ko lingit-lingi sa mong bungbong, naara ba mi larawan? Naidagko, naigagmay. Unya lagi kay Katoliko man nga wa matudlo pagkasunod Domingo, dito na nagsimbahan si Brother Dave. Nindot kayo ang maong simbahan nga naman. Ang gihimo nga front, Biblia nga pulong sa Ginoo. Kinsa may dili mudawat ana. Miabot ang panahon nga unsa man nakita sa among mga kaubanan nga aduna ko'y kasibot diha sa akong pagpangalagad, isip usa ka membro sa simbahan nga born again, mao to nga gipa-eskwela ko ug nahimong usa ka traveling evangelist. Ang Negros Occidental ug Oriental na suroy-suroy na in-town na nako. Apan usa ka adlaw ni ana, samtang nagbasa ko sa Biblia mga igsoon, dito nako nabasahan nga nag-ingon, kayo
ay mga pastor na matatakaw at walang kabusugan. Naunsa maning Bibliyaha nga gisaway na manuon ming mga pastor? Mauto nga di ay miabot nga kalibog sa akong pagtuo. Mitapon na pod og laing simbahan. Unya ang nakasadya ra ba niining maong simbahan mao ni ang simbahan nga gikahadlukan gid in town sa tanan. Usa ka adlaw ni ana misuroy ko sa Plaza Independencia o gitagaan ko sa kalibro. Ang title sa maong libro sinulat sa usa ka Muslim. Ang title ingon, Is the Bible God's Word? Pagbasa gid nako sa titulo sa maong libro ko, amaw man siguro ning tawhana. Nganong iya manggi-question kung ang Biblia pulong ba sa Dios? Tuod man, kay mahiligon man ko sa pagbasa, akong gibasa. Sa akong pagbasa, niingon na po ko, bitaw no? Way dagang istorya maigsoon kay sa Islam, wala may bunyag. Para ikaw mamahimong usa ka Muslim, himo ra man kaniya nang gitawag og shahada. Diin imong litukon ng la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ako nagasaksi nga si Allah mao ang Dios o ako nagasaksi nga si Muhammad mao ang katapusang propeta. Muslim na ka. Dali kayo. Mao to nga dihang misulod ko sa relihiyong Islam. Nakita usab nila ang kasibot nako sa mong pagpangalagad, mao nang nahimo kong usa ka imam sa relihiyong Islam. Daghan kaayo sa Visayas ug Mindanao, lakip na sa Palawan nga mga Katoliko, mga pastor, mga madre ang nahimong Muslim tungod niining gamayng tao nga niya sa inyong atubangan. Nga naman, sayon kaayo mga igsuon ang strategy nga gihimo namo nga mga ustad sa relihiyong Islam. Pangutan-on lati kag tulo ka pangutana, brad. Pangutan-on lati kag tulo ka pangutana, sis. Labing siguro ma-Muslim jud ka. Gusto mong sample? Ha? Kunuhay giwalihan ti kaisip usa ka Muslim. Mautana ko nimo sister, brad, pila man ka buok Dios sa inyong tubag? Sakto. Ha? Wala, pildi na mo sa kung unang pangutana. Ikaduhang pangutana, brad. Sulti lang yung tinuod, brad. Ha? Sulti lang yung sa tinuod, sis. Kinsa may ngalan sa imong Dios? Tubag. Ha? Sulti sinod. Jesus Christ, sakto. Ikatulong pangutana, sister, brother, sawa pa matao si Jesus Christ, kinsa may Dios atong panahona. Dili di ay si Jesus. Diha magsugod ang kauyog sa pagtuo sa kadaghanan nga akong pangutan-on ug inato nga pangutana. Kay usara may Dios, buti pasabot way apil si Jesus. Kay mismo sa Deuteronomio 6:4 ningon, pamati Israel ang Ginoo nga inyong Dios, usa lamang ka Dios. Og si Jesus sa iyang panahon niingon sa pinulungang Hebreyo, Shema Israelo, Elohim Adonai Ahad. Mismo si Jesus gawali nga usaray Dios.
Nya sister, nituo ba ka? Kibaw ra ba ka sister? Ang requirement ra ba para mahimo kang Muslim, mutuo ra kag usay Dios. Tuo ka sister nga usay Dios. Tuo aw. Dili sister, sabat nako. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Na Muslim ka wa? Walay 5 minutos himuon ti kang Muslim. Misikat ko Luzon, Visayas ug Mindanao ug sa ubang bahin sa Pilipinas. Kaya nga naman, ang ilang ipropaganda kini si Brother Dave usa ka pari kaniadto. Tinuod man na, pero pari sa kulto nga relihiyon. Moabot ra ba na usahay diri, bantay-bantay mo, manaka og balay, dadon ang imahin sa birhen, tudluan ang babae nga magbrunda gyud mo simba, muluhod gyud og kalawat, magsayal gyud. Nana maabot na dinhi. Mao na ilang gipropagar. Mao na nga daghan sa mga tao ang dali kaayong makumbinser nako. Og sa akong kinabuhi mga igsoon, nindot na kayo ang dagan. Kayo naman, kung maghisgot kag kwarta, naana. Kung maghisgot ka og kasikat, ana-ana. Apan, mao ni atong bantayan mga igsuon ko diha ni Kristo. Matod pa sa propesiya ni Propeta Hosea diha sa Biblia, my people are destroyed for the lack of knowledge. Ang akong katawhan napukan tungod sa kakulang sa kahibalo. O ang atong Ginoong Hesukristo nagpahinumdom sa Ebanghelyo ni San Mateo Kapitulo 24 nga sa ulahing mga adlaw muabot ang mga mini nga propeta. Kung imong tan-awon ang reliyong Islam nga igsuon, nindot kaayo. Moingon good make ang reliyong Islam nindot kay number 1, health conscious. Di mo kaog baboy. Mautong nahinumdum ko sa usa ka madre ug sa usa ka Muslim nga nagkatapat sa eroplano. Ingon ang madre ngadto sa Muslim, Brad, wa man tay lingaw, kay layo pa man ang atong biyahe, magpangutan anay ta, nya sabot ta, mutubag lang yun tinuod ha. Mauto niingon in town ang madre, ako'y una Brad, mangutana ko nimo, Muslim man jud ka Brad, nakakauna kag baboy. Ingon po taong Muslim, shhh. Ingon po ang Muslim sister, manamang kagpangutana, ako na po, sister, nakatilaw, nakaglaki, ang pong madre, lami pas baboy. Kung maghisgot kag Islam, anaa ang modesty sa pagsinina. Moingon jud tanawa kamong mga babay, kinsa may mas Muslim ninyo? Kaning kinsa may mas nituong Maria, kaming mga Muslim o kamong mga Katolikong babay? Moingon po rin, oh kamong mga Muslim. Kaya naman ang sininaan sa mga Muslim tag-as kaayo. Ang Katoliko pamubanay man. Sa una, miniskirt. Hangtod na himong micromini. Umans micromini, bikini. Nya umas bikini, mauna ni. Maunang hastang pari in town. Di magkadimao ang istorya sa pari. Nagtanaw nga siksi kay babae mismo ingon, body of Christ. Mayon tang pari, oh Christ, what a body. Maunay usa sa among gipropaganda mga igsoon para madani ang mga tao. Pero bantay ta kay anuman.
ang yawa sa iyang pagpangilad sa tao magpakasama sa usa ka anghel. Amen? O ang iyang gamiton nga instrumento unsa man ang pagka-inosente nimo nga Katoliko. Kinsa man dinhi ang nagtuon sa iyang pagkakatoliko, isang kamot. Ako ra? Daghan ka nato, we are baptized, but we are not evangelized. Nabunyagan ta, pero wa gyud ta matudluan ug nga sa unsay pagkaunsa nganong naatay ingon ini, nganong naatay ingon ana. Tinuod na dili. Dihay usa ka kaslunon gi-interviews pare. Sa di pa ta mo kaslon, mangutan na ko nimo babay, pila ka buok Dios. Nitubag ang babay, 5 ka buok padre. Day. Usaray Dios. Usaray Dios. Kinsa may ngan sa Dios inday, siya si San Jose. Inday, di gyud na mao imong tubag pauli sa inyuha, pangutana sa imong mama o makakuha na ka sa saktong tubag, balik diri kay kaslo na tika. Gahilak intaw, nasugatan sa inahan. Nganong gahilak man ka? Ingus padre sayop ang akong tubag. Nangutana sa kinsay ngalan sa Dios ingko si San Jose. Sayop ko naman sa ay kabugo biya nimo. Gingnan unta nimo nga si San Roque. Mao to mga igsoon nga niabot ko dito sa Bohol. Nagdebate mi ako versus Alan Javier, usa ka Catholic faith defender. Akong gibarugan ni atong panahon sa mong debate nga si Jesus dili mao ang matuod nga Dios. Punga pugamay sa Alan Javier na ko ato oy. Pero wa ko kay bawong mga igsuon. Dihay usa ka Catholic faith defender nga nimbarog sa akong luyo. Ug nagampo siya. Ingon siya, Mama Mary, pabalik ka sa tinuod nga simbahan kanang tawhana. Mao to mga igsuon, bagong uso ang cellphone, nag-selfie mi. O dito sa clouds, mga igsuon, nakuha ang usa ka panganod nga napurma og usa ka babay nga nagdala og bata. Pagkakita nako sa maong imay, ningon ko ngano man intaw nga nagpakita pa man kanako nga wa naman ko'y labot nimo. Tinuod. Akong giingnan ang mahal nga nganong nagpakita pa man ka nga wa naman ko'y labot nimo. Gikan sa Mindanao, niuli ko na timingan nga diay usa ka dakong baha. Apan sa tanang maanod sa baha mga igsoon, grabe ang akong kay bulong. Kaya anuman, naanod ang usa ka rosaryuhan o pagtan-aw nako sa rosaryuhan kadto mao ang rosaryuhan nga akong gigamit when I was in grade 3. Nakaingon ko tinuod gyud ay nga ang gugma sa usa ka inahan di gyud makalimot sa iyang anak. Daghan ko pwedeng ikahatag niyong tubag nganong nahimo kong Katoliko. But to make it short, it was the Blessed Virgin Mary who became the instrument of my conversion. Ang mahal nga Birhen Maria mao ang nahimong instrumento nganong naibalik ko sa simbahang Katoliko. Gikan ni adto ni balik kog tuon. Akong gitun-an ang akong pagkakatoliko. Nganuman, para kung moabot ang panahon nga kita pagkasulayan ang atong pagtuo, dunatay ikatubag. Amen? Daghan man nato nga Katoliko ini
pangutana, wag yung ikatubag kay ano man. Ang Biblia to argued taon gibutang sa suok. Di pariha sa Biblia ni Pastor Winnie nga gisipitan sa ilok. Mao na mga igsuon, sukad ni adto, wa nagyud ko mubalik pa pagbiya sa mahal nga Birhen Maria. Og sa diyang nagtuon ko sa balaang kasulatan maigsuon, I was so shocked, I was so touched, I was so amazed. Kaya naman, sa unang libro pa lang sa Biblia, naligon ang akong pagkakatoliko. Pangutan ako ngano. Gibasa na ko ang Biblia. Genesis Kapitulo 3, versikulo 15. Ningon dito, himuon kong magdinumtanay ang kaliwat sa babay ug ang kaliwat sa bitin. Tumban sa babay ang ulo sa bitin o paakon sa bitin ang kiting sa babay. Kinsa man tong babay? Si Maria. Kinsa man tong bitin? Si Satanas. Niadtong panahona, niadtong bersikuloha, nahimo ang unang ebanghelyo. Gitawag sa simbahan og proto-evangelium. Naghisgot dito og kaliwat sa babay o kaliwat sa bitin. Nakapamalandong ko. O di kumukuyog sa babay, kang kinsa man kong kaliwat. Makakita gani mo born again nga magsangyaw-sangyaw ninyo, kamo na po'y pangutana, dili na kamo'y kutob pangutanon. Ing na dayon, Pastor, kang kinsa man kang kaliwat. Kaya nga naman, sa Lucas 1 mga igsoon, ingon dito, gikan karon Maria ang tanang tao. Kinsa ang tanang? Mutawag kanimog bulahan. Unsa kuno'y buhaton sa tanang tao? Mutawag ni Maria og bulahan. Di gani ka mutawag ni Maria og bulahan, kaliwat ka sa. Kamoy ni sulti ana, dili ako. Og sa Juan Kapitulo 19, versikulo 25 ngadto sa 27, si Maria gipaipon pagpuyo sa mga tinun-an ni Jesus. Kung di ka mukuyog ni Maria, di ka tinun-an ni Jesus. Unsa man ka, kaliwat ka sa bitin. Pangutan ako no na imong tapat, lingi pangutan kinsa man kang kaliwat. Ang tinud-anay nga ebidensya kaliwat ka ni Maria, matag karon og unya, nagampo ka sa Santos nga Rosario, kaya naman imong gideklarar ang pagkabulahan sa atong mahal nga inaan, ang Birhen Maria. Og mao ni usa ka butang mga igsuon nga di gustong buhaton nimo. Di buot ang yawa nga buhaton nimo nga modeklarar ka nga bulan nga naman. Mao ni hinungdan nga nung perting sukuas yawa ni Adan ug iba nga naman ang maong pagkabulan gusto sa yawa nga iyaha unta to. Pero sa matag panahon nga giingnan ni Maria, bulahan ka sa babae nga tanan, imong gipahinumduman ang yawa sa iyang kapildihan. Mao nang kada rosaryo nimo kay baka unsay nahitabo. Nga di gusto ang yawa mo kalit siya kagamay ug mutungtong sa tabon-tabon sa imong mata. Unang misteryo, galuhod pa. Ikaduhang misteryo, Mama Mary mo lingkod lang sa ako ha. Ikatulong misteryo, sandig-sandig lang ko gamay, Mama Mary. Mao na mamataan niya, nga nakatug di siya, unya na lang nako tiwason, Mama Mary. Mga igsuon, ang yawa mamahimong luya sa imong kinabuhi kung mag-ampo ka sa Santos nga Rosario. Why? Because every time you pray the rosary, you are torturing the enemy. Samara nga imong gikulata ang yawa. Mao na nga para ang yawa
gyud mo hari sa imong kinabuhi. Tarunga intaw grosaryo pud oy. Pasaylo ako mga lula o mga manabtan. Magi maya kamari puno kasigasang ng Diyos na kanim lakas baitan basang Santa Maria ng Diyos sigamo salam sa kon. Magi maya kamari puno kasigasang ng Diyos na kanim Santa Maria ng Diyos sigamo salam. Magi maya kamari puno kasigasang. Nya natol man nga kalag-kalag. Magi maya kamari. Hay mapanuway panabat mo dire. Stare yawa mga yawa. Pre sabat. Santa Maria ng Diyos astang yawa pasabtog apil. Unya ang apo kay kalag-kalag man mukalit pag yung duol sa lula gadagluwag lala tilawik ko ng biko luto na ba? Iksoon ni ata dinhi para makaton taon saon na to pagkapildi ang yawa. Sa akong kinabuhi, wa na gyud in town. Naamay mga pagsulay nga mabot sa akong kinabuhi, naamay mga uyok sa akong pagtuo. But because of my devotion to the Blessed Virgin Mary, I remain a faithful Catholic. Dagga na sa ato mga kaiksuunan dito sa Toledo sa ubang bahin ang nibalik na. Gani dito mapagarpuhon kay mi dito sa amuang parokya nga dunay usa ka pastor nga nakabalik na gyud in town sa simbahang Katoliko. Kaya nga naman, pagpangutana na ko niya pastor, kang kinsa man kang kaliwat, wa na siya katuhugan ng gabi una. Sa dugay-dugay ko sa Bible School, pero gipatay ra ko nimo usa ka bersikulo. Mga igsuon, dagan sa atong mga kaigsuunan, ang biktima sa sayop nga pagtulunan. Mao na nga kitang mga Katoliko paningkamot in town mo, ilang mo pagkuto, pagpitok-pitok sa inyong mata. Doon na rapay tulo ka klaseng Katoliko. Kung sa maning Katolikuha, kanang Katoliko nga musimba, maminaw, magpasinaw sa bangko, yan ikaw man mo pauli. Mao nang dali kay mo balin sa iyang reliyon. Pero ang Katoliko nga nakatuon, nagtuon sa iyang pagkakatoliko, dili gud diha mapukan. Andam na mo magkatuon sa inyong pagkakatoliko. Amen. Kita na po mo'y manakas balay sa mga born again. Nya atong pangutanon kang kinsa man kang kaliwat. Iksuon labing siguro daghan kaayo siguro nila ang mamalik sa simbahang Katoliko. Nganuman saad sa mahal nga Birhen Maria. At the end, my immaculate heart will triumph. Sa katapusan, ang akong putli nga kasing-kasing maoy magmadaugon. Kana kung duna kay buhaton sa imong pagkakatoliko. Mao nang salamat ko nga gawa sa mahal nga Birhen Maria, gihimo niyang instrumento ang atong main speaker karon, Reverend Father Darwin Gitgano. Gihimong instrumento ang kinabuhi ni Brother Paul Alima. Gihimong instrumento ang kinabuhi ni Brother Alan Javier. Ug sa uban pang mga Catholic faith defender. Ug labaw sa tanan, gihimong instrumento sa Dios nga dili mo lampos ang yawa sa iyang plano sa akong kinabuhi. Way lain kundili ang atong mahal nga inahan, ang Birhen Maria. Iksuon kung nakay debosyon sa mahal nga inahan ron, padayuna kana. Kung ang imong mga kabataan nagsige nalaglato-lato din ha. May pagkatong gagmeng lato-lato mo imong itudlo niya. Ang pag-ampo sa santos nga rosaryo. Og labaw sa tanan, ipakita sa imong mga anak, sa mga kabataan, nga gumikan sa imong pagdebosyon sa mahal nga Birhen, nahimo kang usa ka buutan nga Kristiyano. Amen. Dihay usa ka taga-alegriya ni adtong langit. Gipapili siya
kwarto. Pag-ukab niya sa kwarto, naibung siya og nakapangutanan ni San Pedro. San Pedro, ngano man ning kwarto ha, nga napuno man is dila. Ingon si San Pedro, sultian ti kas tinuod, napuno ni sila sa dila, kay ang tag-iya na impyerno ang dila ray na langit. Igsuon, salamat sa Dios ni ining dakong pribilehiyo nga gihatag kanako. Wa ko'y laing ikasulti, kita gigugma sa Dios. Gawas nga gibinlan kita niya og simbahan nga siya mismo mo'y nagtukod og siya mo'y gisaaran niya nga iyang luwason. Efeso kapitulo 5 bersikulo 23. Giatagan pagyud niya og usa ka inahan. Ayaw gid mo pagtuan ang muingon ng ubang reliyon nga parehas sa magrelihi ng tanan. Parehas ang tanan. Maura ning reliyon na tanan, ayaw gid mo pagtuan naman ang atong reliyon dunay Jesus nga naay inahan. Naay inahan nga dunay anak nga si Jesus. Samtang ang ubang reliyon ang ilang Jesus anak sa liking kawayan kay walay inahan. Mauna nga salamat sa Dios o padayon ta mga igsuon sa pagtuon sa atong pagtuong Katoliko para mas may gugma nato kini o para mas kini may maghatag o dakong kausaban sa atong mga kinabuhi. Kita mamahimong tinud-anay nga mga asin o kahayag sa katawhan. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios ana kanimo. Bulan ikaw sa babae nga tanan, bulan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Sa ngalan samahan sa Anak, sa Espiritu Santo. Ave Maria!